Oh, gayo ma. Barato ra ka. Hoy, yol. Usay pagtanaw nimo sa kuha. Daot kay kung duha ka mata. Kisa man imong kauban diha. Saan babe, uy? Mura man natanggal ang akong ilugong. Dagko kay kagulitas. Usa man? Oh, gayo ma mo diha, gayo ma. Oh, gayo ma. Barato ra kay niyo. Oh, gayo ma. Sana pa nilang modus ba? Hala, namaligis lang gayuma oh. Wala na gayuma min. Asa? Pero, Puto ka na ate kanoy. try lang na to. Sige na to, tara. Buka. Boss, gayo ma, boss. Ah, legit na. Nabligit siguro na mino. Na may santo mino. Kay santo. Ay, guniti, kimakagaba na. Usa man, malit mo dili. Ay, naghilabdi ang kuan baribol to ba? Min, palitan na min. Boss, tagpila din na. Yatik nakalimot pagid ko tagpila ni. Kalibo ni. Ay boss, tag isa kalibo ni boss. Wanay lain na ni boss. Last na gini boss. Oh. Mahal kayo eh. Ayun yung pagreklamo, kaya nakadaog tag-scatter. I-cash out na nato na sa kalibo diha. Boss, basin pwede na. Gcash bayad. Oh sige boss. Okay na kayo ng Gcash boss. Asilpon. Boss, send ra diri boss oh. Legit yung kang nino. Tapos ugdi lagi ni tinod. Ipainom ko ni tanan si mga ba. Legit lagi na. Awa, tanaw. Uy, next mo. Kita ka na. Moods kay boy. Para makatuot ta, testingan nato na. Kasi man yung tawanan ni sigpapansin eh. Di ba man yung ipik bay? Min. Wala man. Ispig na ayot na yun. Sige. Bahala na ni. Uy, gupo! Ipik ni God. Uy, gupo! Pwede pa kiss? Sa tulangga. Kasi ba? Ayaw, diri-diri tao dito ta sa CR. Gibay. Surtihan ni pare. Uy, palit ko ato as tungod. Kamahayan nga sa kalibo. Legit gud ay. Thank you Lord. Nga igsoon ko 2024 na. Maghinulso na ta sa atong sala. Yung napag si Pastor oh! Storya na pa rin burit na! Pus, nanapo ding pastor. Manyakis dai kayo. Hoy yol, wa kay respeto ha. Isip usa ka pastor. Kanay mo mga binuhatan, undangi ka na kay dako ka nagsala sa kinahitasan. Katakang istorya pastura ka. Nagbag-o na ko. Hoy yol, usay pagtanaw nimo sa kuha. Daot kay kung duha ka mata. Kisa man imong kauban diha. Siyempre, ako ngayob. Babe, ali ko direct. Saan babe, uy? Mura man natanggal ang akong ilugong. Dagko kay kagulitas. Usa man? Saan babe? Ali na diri ah. Usa man na? Putangina! Putangina mo! Usa man sa problema?